Walay low pressure area kun LPA sa sulod ug sa gawas sa Philippine Area of Responsibility matud sa pag-asa. Ang shear line o ang panagtagbo sa bugnaw nga hangin gikan sa amihan ug sa init nga hangin gikan sa easterlies ang hinungdan sa nasinating mga pag-uwan sukad kagahapon dinhi sa Kabisayan. Sa portion lang sa eastern seaboard sa eastern Visayas, adunay gale warning nga giluwatan ang pag-asa. Apan dinhi sa Central Visayas, walay gale warning nga gi-issue ang pag-asa. Hinuon kagahapon sa buntag, nakatala ang pag-asa Mactan Station ug gustiness nga 43 kilometers per hour. Nga nakahatod og 2.5 meters nga gitasun sa bawd. But tomorrow expected na to mas arang-arang atong panahon onwards within this week. Balik ta sa generally fair weather.